Today, I'm making salad for my diet journey. So, hi everyone! Today, i-share na ko sa inyo kung giunsa nako pagbuhat ang ako ang salad for my diet. So, kani nga salad is dako kay nigtabang sa mga nag-diet karon. So, nagkinahanglan lang ta og apple, mayonnaise og king corn ug mag-add na lang sad ta og lettuce. Ug nag-add na sad ko ana og black grapes. So, kamo nay bahala ug unsa kadagan ang grapes nga inyong ibutang. Ug kana di akong lettuce is 40 pesos na ang isa ka buok, ang isa ka whole. Dayon ako na siyang ihurot o gamit karon nga salad kay para dili na siya masayang ug magbilin sad ko ani para ugma nako kaunon sa buntag. Mao nang ubay-ubay jud akong gibuhat nga salad for today's video. Ug ang pag-slice ako ang fruits is ako siyang gipino kay mas prepare nako nga tagagmayon ako pag-slice ang ako ang mga fruits para dali ra siya mausap. Ug kamo nay bahala ug unsaon po ninyo pag-slice ang inyong mga fruits. Ug anyway guys, ayaw ninyo kalimti og hugas ang inyong fruit or ang inyong lettuce before ninyo siya gamiton. Ug mas better na pinuho ninyo pag-slice ang inyong lettuce para dali ra kay ninyo siya makaon or dali ra siya usapon. Mas prepare man gud ako na inana nga pagka-slice. Ug nag-add na sad ko ang tuna flakes and oil ang akong gigamit. Ug kuha ilag sabaw ang inyong tuna before ninyo ibutang sa inyong salad. Ug ang sa corn, so nag-add lang ko og 3 ka kutsara nga corn. So wala na ko gihurot ang isa ka lata nga corn. Kay lagi sa isa ka can nga corn, so daghan ra na siya para sa ato ang diet kung atoan na siyang hotdon. So nag-add na sad ko ang mayonnaise. So ang mayonnaise, ang isa ka pouch nga mayonnaise is akong siyang gihurot. Kay ang tuna ug ang mayonnaise ang nagdala og lami sa atong salad for today's diet. Dayon i-mix lang na niyog mayo until mag-mix ang tanang ingredients nga atong gigamit. Ug gibalhin na sad nako na siya dako nga bowl kay para ma-mix jud nako siya og tarong. Ug kani nga salad mao jud ni pinakalami sa tanang salad nga nabuhat nako sa ko ang diet journey. Mo nang gidaghan na lang nako siya kay para ugma na sad nako siya kaunon. Og nagbutang na sad ko na sa gamayng balunan kay ugma puhon mao na akong kaunon. Og ayaw mo kabalaka kay dili na madaot ang atong salad taman ugma. Basta ibutang lang na ninyo sa rep so okay kay na siya pagkaugma. Mas more mulami siya. Og dali ra jud kay magbuhat og mga food para sa pang-diet. Pero ang pagpaniwang hasta yung dugaya please lang. Og maura din akong i-share sa inyo for today's video. Bye oy.